Mayong adlaw na usab kaniyong tanan nga mga nagasubay dinhi sa atong Simbalay program. Akong pagampo nga anaa kamo sa maayong panglawas ug kahimtang sa panahon sa atong pagsimba niining adlaw. Ang uluhan sa atong pamalandong karon is entitled Unsa atong spiritual DNA. Atong basahon ang atong text sa Genesis chapter 5 verses 1 to 3. Naingon dinhi, mao kini ang gisulat nga istorya mahitungod sa mga kaliwat ni Adan. Sa paghimo sa Dios sa tao, gihimo niya kining sama kaniya. Gihimo niya ang lalaki ug babaye ug gipanalanginan niya sila ug gitawag nga tao. Sa dihang nagedad na si Adan og 130 ka tuig, natawo ang iyang anak nga liwat gayud kaniya. Gihanlan niya kinig Seth. Before ta mapadayon, ato unang susihon unsa ba kining pulong nga DNA. Nag-research ko sa internet mahitungod aning DNA ug usa sa mga descriptions nga gusto nahong gamiton dinhi sa atong mensahe karon nag-ingon nga ang DNA importante kaayo sa tanan nga living beings. Bisan pa ngani sa mga tanom. Importante kini kay mao kini ang nagadala sa code sa proteins o sa genetic instruction nga magaguide sa kinabuhi o sa iyang processes. Ang DNA mao ang nagakupot sa instruction sa development sa organism or cell, apil na ang reproduction ug ang katapusan niini. Kung ato pa kining sabton sa yanura nga pagsabot, ang atong DNA dako og kalabutan sa atong mga giliwatan. Ang mga kaanakan maka-inherit kanunay sa DNA sa ilang mga ginikanan. Mao nga ang mga kaanakan liwat sa daghan nga mga traits sa ilang ginikanan. Ang height, mata, pamanit, ug uban pa nga mga functions diha sa lawas. Ang DNA makeup nga naa sa sulod sa tao or sulod sa whatever living being, dako kayo og role kung unsay makita ug unsay kinaiya sa mao nga binuhat. Now, dinhi sa atong text, I would like to go directly sa giingon dinhi nga sa paghimo sa Dios sa tao, gihimo kining sama kaniya. Sa King James Version giingon kini, in the day that God created man, in the likeness of God made he him. Gusto may buti pasabot nini. Ang yano o simple nga pagsabot nini is that ang tao looks like God. Sa Genesis chapter 1 verse 26, giingon kini sa King James Version. Let us make man in our image after our likeness. Sa today's English version, ang translation runs this way. God said, we will make human beings. They will be like us and resemble us. Again, ang yano o simple nga pagsabot nini is that ang tao does not only look like God sa iyang image, kundili when mankind was created, he was created in the likeness of God. Nag-research ko sa Google kung ano sa common nga meaning aning word nga image, quote in quote. So nag-type ko og image of dog. And as expected, mao ni ang mga pictures nga gihatag sa Google. Mga dogs yun, images of dogs. Nag-type po ko og image of a horse, quote in quote. Mao po ni ang result sa Google search. Walain ko dili mga image of horses. Now we know nga ang tagsa-tagsa ka image na po'y
nagkadaiya o magkalahi nga kinaiya. Ang ilang image or hitsura and also ang ilang kinaiya is very much dictated sa ilang DNA. Along that line, ang image and likeness of Adam was really created to resemble God. Their DNA was very much compatible with the DNA of God. Dili po sa text nga itong ibasa, particularly verse 3, Genesis chapter 5, verse 3, nagaingon nga, sa dihang nagkaedad na si Adan o 130 katuig, nga tao ang iyang anak nga liwat kayod kaniya. Again, I would like to compare this in ASV. Giingon kini, when Adam had lived 130 years, he fathered a son in his own likeness after his image. Let us try to understand unsay mga implications niini nga gisulat dinhi. Sa dihang gianak si Seth nga liwat gayud ni Adan in his own likeness and after his image, ato hinumduman nga gianak si Seth human makasala si Adan o si Eva. Sa account sa pagtintal sa tao, let us take note aning mga words nga gisulat sa Biblia kay I believe it has much to do with the makeup of our DNA. Kung atong i-analyze ning pagtintal sa yawa ang atong Eva, atong makita nga sa klaro-klaro lang gayud nga paglantaw, gilab na gayud sa yawa sa Eva. Atong hinumduman nga sa dihan gibuhat sa Dios ang tao, gibuhat siya nga sama kaniya. But take note din ni mga igsoon. Human mingon si Eva nga pwede sila mukaon sa mga prutas sa Eden, gawa sa prutas sa kahoy nga nagahatag og sa labutan unsay maayog daotan, mingon ang bitin kaniya. Dili tinuod nga mamatay kamo. Mingon ang Dios niya na tungod kay nahibalo siya nga kun mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan ug mahimo kamong sama kaniya. Mahimo kamong sama kaniya. Pangibuhat na sila nga sama sa Dios. Well, clearly, while sama sila sa Dios, pero diha po'y ilang kalahian. Wala sila sa labutan kung unsa ang difference sa maayog sa daotan. So, sumala sa account din human si Eva sulusuli sa yawa, mitanaw siya sa bunga sa kahoy, ug nakita niya nga nindot kinit tan-awon og maayo nga kanon. Og tungod nini, this is the most important part of the temptation trap. Tungod kay nangandoy siya nga mahimong maalamon, the account says, mikuha siya og bunga ug mikaon. Human niya og kaon, gihatagan usab niya ang iyang bana nga uban kaniya ug mikaon usab si Adan. Now here in verse 7, take note mga igsoon, kay nag-ingon din pagkahuman gayud nilag kaon, na abli ang ilang salabutan ug nasayod na sila kung unsay maayo ug daotan. Right after sa ilang pagkaon, dihay na bag-o sa ilang DNA, na abli ang ilang salabutan ug nasayod na sila kung unsay maayo ug daotan. Sukad niadto, nasayra nila nga hubo di ay sila ug naghimo sila og pagi nga matabunan ang ilang kahubo sa ilang lawas, and not only that, they became aware nga nakasala sila sa Dios. Sa diha nakadungog sila sa Dios nga naglakaw sa Garden sa Eden, mitago sila tungod kay aware sila nga daotan ang ilang gibuhat nga pagsupak sa mando nga gihatag sa Dios kanila.
I would like us to take note, mga igsoon, nga sa dihang mikaon sila sa gidili sa Dios, there was a drastic change sa ilang DNA nga naga-instruct kanila nga naanay incompatibility sa ilang likeness in relation ngadto sa likeness sa Ginoong Dios nga ilang magbubuhat. While ang ilang original state was they were created in the image and likeness of God for exclusive fellowship and partnership, pero sa dihang nabag-o na ang ilang DNA makeup, dili na sila dependent sa Dios. They felt they became independent from God. So, they tried to solve their problems with their own solution. So, din sa Genesis chapter 5 verse 3, ang statement din niya nag-ingon, na tao ang iyang anak nga liwat gayud kaniya in his own likeness after his image. It means nga ang iyang anak sama pod niya or nila apil ang iyang asawa, sama pod nila og kinaiya nga dili na dependent sa Dios. They now feel that they are independent na from God. They would like to know and determine what is good and evil by themselves and for themselves. Now, the big issue in mga igsoon is that while each cell in the body is unique, which means why bisan usa ka cell sa atong lawas nga parehas, wa adoy tawo pod nga parehas, not even identical twins. Unya sa dihang bidaghan na ang tao sa kalibutan, meaning daghan na pod og mga nagkalain-lain nga mga una-una kinaiya, nagkalain-lain nga pagsabot og agenda unsa may nahitabo sa kalibutan, mga igsoon. Giingon sa Genesis chapter 6 verse 5, nakita sa Ginoo nga labihan kadautan ang mga tao sa kalibutan ug kangil-ad ang anaa kanunay sa ilang mga huna. Ang kangilad nga anaa kanunay sa una-una sa tao is mainly caused by the differences sa atong mga panguna-una o ang atong desire to determine our own good and classify others as evil kung dili kini mahisubay sa line of our thinking. Si Apostol Pablo nag-describe nini nga difference sa tinguha sa tao ug sa tinguha sa Dios nga espirituhanon. Diha sa Galatia kapitulo 5 bersikulo 17, daingon dinhi nga ang tinguha sa atong tawhanon nga kinaya supak sa tinguha sa Espiritu Santo ug ang tinguha sa Espiritu Santo supak usab sa tinguha sa atong tawhanon nga kinaya. In the previous week, gihisgutan dinhi sa simbalay nga klaro kayo ang mga taong nga nagasunod lamang sa ilang tawhanon nga kinaya pinaagi sa ilang mga binuhatan. Sila nagapakighilawas gawas sa kaminyoon, hugaw o malaway ang ilang binuhatan, nagasimba sa mga Diyos, mambabarang, malinumtanon, palaaway, abuguan, masok-anon, hakog, hinungdan sa paggabahin-bahin o pagpundok-pundok, masinahon, palahubog, mahigugmaon sa mga kalibutanong kalipay, o uban nga mga gibuhat nga mahugaw. In another letter, the Apostle Paul naingon siya, tungod sa usa ka tawo nga si Adan, ang kamatayon miabot sa tanang tao. Apan tungod usab sa usa ka tawo nga si Kristo, ang mga patay mabanhaw. Kung kitang tanan mamatay tungod sa atong relasyon kang Adan, tungod usab sa atong relasyon kang Kristo, kitang tanan mabanhaw. The question karon mga igsoon is, unsa may mahitabo kanato diha sa atong relasyon kang Kristo? Diha sa atong relasyon kang Kristo, ma-reverse ang effect sa atong desire to live independently from God. In fact, we need to understand
nga diha sa atong relasyon sa Ginoo. Requirement ang pagpili or pag-decide sa paglansang sa atong kaugalingon nga desire to live independently from God. In effect, we will become fully dependent upon God sa tanan nga mga butang, apil na ang atua mismong kinabuhi. Giingon kini ni Apostol Pablo sa Romans chapter 6 verse 5, kung nahiusa kita kang Kristo sa iyang kamatayon, sigurado gayon nga makaangkon kita bag-o nga kinabuhi sama sa nahitabo kaniya sa dihang siya gibanhaw. Unya iya kining i-clarify in verse 11 sa paingon. Busa tungod kay kamo nahanap kang Kristo, isipan ninyo nga ang inyong kaugalingon patay na sa sala. O karon nagakinabuhi na kamo alang sa Dios. So may buti pasabot ni. Well, we can only understand this diha sa pagsunod sa kinabuhi sa atong model nga waylain kundi si Kristo Jesus. Mingon si Jesus, uwa ako magabuhat sa akong kagalingon lamang, kung unsa nga akong nakita ang ibuhat sa akong amahan, mausab ka na ang akong buhaton. O wala lamang niya kining tudlo, kundi iya kining gi-model diha sa iyang kinabuhi. So dihang he was about to be crucified, he was struggling very hard. Dili ba sayo ning magatubang ka sa imong kagalingon kamatayon, nga nasayod ka nga imo ng kining katapusan. Mo ka na nga itong makita di ka Kristo Jesus. So dihang niya tubang niya siya sa iyang kamatayon. In Matthew chapter 26 verse 39, atong mabasa nga si Jesus miluhod og nagaampo. Mingon siya, Amahan, kung mahimo ayaw ipadangat kining umaabot nako nga pagantos. Apan dili ang akong kabubuton ang angay matuman kundili ang imong kabubuton. That is the DNA of a person who is created in the image and likeness of God. 100% compatible with the DNA of our Heavenly Father nga nagasalig kaniya bisan pa sa ilang mismo kinabuhi. The good thing is, diha sa atong Dios nga Amahan, ang Ginoong Dios nga mao ang atong mabubuhat, atong madawat ug masinati ang kinabuhi bisan pa luyo sa kamatayon tungod kay siya ang tinungdan sa kinabuhi. How about us mga igsoon? Again, I would like to use the tambag ni Apostol Pablo sa tanan nga mga magtotoo nga nagaingon. Kung nakapalingon kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo, ug nalipay kamo sa iyang gugma, kung may panaghiusa kamo diha sa Espiritu, o may gugma sa kaluoy sa usag-usa, then awhagon ko kamo sa pagbaton sa managsamang katuyuan ug hunahuna ug sa samang gugma aron mahingpit ang akong kalipay. Ayaw kamo pagbuhat bisag unsa, gikan sa hinakog nga katuyuan o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog, pagpaubos hinon kamo og isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. Pag tinabangay kamo, dili kay mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kaayungan. Ang inyong batunan, ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus. Amen.